back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Si Ma'am Dina, tingali babasa to. Agoy, ang hinayan. Abe, ang hinayan. Oo, Lo. Sige na, apasa si Dana o payong. Maapsan pa nimo siya sa silong. O patumo pa dayon o biya. Lakaw na. Nga dubang, kanunay mo ko nimang itukmod ganito yung Dina. Nakabantay na ko. Murabag, gusto na ko nimang ipanghatag ganito niya. Andy. Ihatag ko nimo niya. Ha? Ha? Unsa? Dili. Ganun na. Hindi mo? Ganong feeling niyo ko, ipanghatag ng likod mo. Andy. Sige. Pabason ko sa'yo. Yay! Yay ka! Salbakot! Marong na ubos. Walk out man. Abs. Ngano, Mars? Tanong ko lang. Kamu na? Unsa? Ngutana ko niya. Tubag ang sunoon ko. Pangutana. Ha? Dili man. Katuring unsa. Di na pangutana ang unsa. Ha? Kamu na ba? Kaya murag lahi naman good. Apa si? Ako na liwa magkabalita ba? Lain si Gayo. Spray na tantulo, di ba? Kita may original nga magbarkada. Kanya mauhi ko sa balita. Kung may ubos ko ana eh. Kamu na ba? Apason sa dako sila sa kawasak. Hoy! Abs! Abigail! Hoy! Salbakuta! Kaniyan sa ay! Ay! Wapag kayo ko naman tubag ka! May dudag ko ang ilang duhada. Kadadahan ng mga moves na ang maglahi ang magpanglihok. Suod ng daan. Pero mas misamot man ang ilang kasuod. Aw hinoon, si Abay Aldi, ingon anak mo siyang daan ni Abay-Abi. Pero, anong ito yung pangutana ganina? Yan ang pinawalk out. Yay ka! Lahi na gini ba? Nya, saan ko ini? Papos ko nila o dili? Nabo akong natanaw sa kagalingon ay. Adi lang oy, tabagon talaga. Di lang oy. Yang po sa mga gawas. Nari ko'y payong gawa man. Buing. Iwason lang ko ano eh. Iwason ko kaon yung nahibilin tarong horot. Kung kuha na hipuson, iwason ko ni. Ma'am. May bundak na mahinoon yung kuwan, ma'am. Uy. Ayaw na, pagpadayon og lakaw, ma'am. Paingon sa sakyan, kitingalig. Mabasa ka. Kay Mayo, kadingot lang, ha? Ay naman itong payong. No need. Gusto na ko mapawali. Kadit lang, Den. Oh. Mabasa ka. Ay, idatan na ka payong. Hihatod na kasi yung sakyanan aron di ka mabasa. Imo ko kitad at payong. Oh, mabasa niya ka. Kalit mo kang nilakaw. Ali, abayan natin ka aron nasuod na sa usa ka payong. Really? No. Balik ko na ta ka din ha. Iuna sa nako og hatod si Dina sa sakyanan. Sige. May payong naman sa dito. Kapitan na lang kuha, aron di ka na maghatod pa nako. Sige lo. No. Ha? May mo bang ihatod ko nimo sa mansion? Please. Sige. Thank you. Let's go. Ano? Murag, dako yung gusting bataan ni Andy na. Lahi yun ang iyang pahiyong. Kung si Andy na ang iyang ikaatuban. Kiagbayan ni Andy sa Dina.
ni kupot sa di sayang hawak. Kalain. Kalain sa kong gibati. Murag kitusok og dako mga kundukan. Pero dili ko angay magselos. Ako ang nagsugo ni Andy ug dili ko angay nga mubatik sama ini. Abay! Abay! Abi! Pasig na hanggang papasilong, ha? Abay! Silong na eh! Kay nabasa naman balik ng inyong hinayhay. Nagsige naman kang barog diha. Nga, naglantaw nila. Sige na! Balik na isang kadali, oy! Oo. Uso may tripping mo, eh. Nagpasinguan lagi ka. Uy, alam. Huh, sakay mo lagi ito si Abay Andy sa sakyanan. Tara mo! Larga na. Larga na eh. May uban si Abay, ni Lolo nga nagatod ni Dana sa ila. Ayay ko. Di ba nga patdan naman ni mong payong ang imong sugo ni Abay Andy? Mihatod may noon. Salbakut! Ayay ko! Ayay! Ako na, malain ko yung silos ko. Pero, nga magsilos man ka? Di ba nga, wa may kamo? O di ba? Ikaw ang sa'yo magsigi og tukmon ni Abay Andy paingon ni Dana? Reklamo magani si Abay. Mao nga, dili ka angayang magsilos. Di ba? Bay Abi! Abay, pumaliki kayong imong naong. Labi na ang tumoy sa imong ilong. Kahilakon ka o nahubog ka? Nahubog. Diya ka na, manghugas pa ko. Ay, nahubog? Saan ba kutang? Di ba nga wa man may mag-inom? Aha, nga nang mahubog na siya? Yay ka! Kamin. Ha? Dili lang ko eh. Wad lang ko ni Lolo din eh. Aw, nuyuan eh. But, oh my God! Rina, apo ko! Kamasa ba ni mo? Dali. So, dadayon aram makailis ka na. Oh my God! Tingalig sipunon ka o baka ubon. Dali. Pag-ilis. Sige na din. Pag-ilis na. Mayong hapon, ma'am. Oh, mayong hapon. Gihatod ko ni Andy din sa ato, Lola. O iyasab kong gipayungan kanina. Kusog lang yun kayong uwan, ma'am. O sa libo kayo. Maunang nabasa paghihapon mi, bisan pa man og nagpayong. Ay, mao ba? Daghan kayong salamat sa imong gibuhat, ha, iho? Dali, dayon una. Pandaman ko ikaw og init nga mainom samtang magpaabot ni Dana nga makahuman og ilis. Ayaw na, damoy. Busog pa man siguro. No, I insist. Dali na, dayon. Dayon? Salamat. Oh my God, Lola! Isn't he so sweet? Iya kong giapas og payong aron dili ko na kumabasa sa uwan. Og anya, Lola, iya kong giagbayan. Then, iya pagit kong gihatod din sa ato. Oh my God! I'm on cloud 9, Lola. Apo. Thank you, Lola. Oh, thank you for what? For convincing Andy nga madayon nga pabuton kong makahuman sa pag-ilis. Thank you so much, Lola, cause I really want him so much to stay. Dana. I love you, Lola. I love you too, Apo. Lambi lagi ning ilang chocolate drink, lo, no? Imported. Madato ko, no? Palit sa kuwan eh. Akong patilawon si Abay-Abi. Katilaw na si Ana. Aha. Sige, mag-anihan tong bata. Libre lang ang mga mainom day din hilo, bisan sa mga katabang. Dili daw si Madam sa iyang mga trabahante. Galanti kayo. O nga dako kay kong pasalamatan na niya.
Kay kung unsay ilang makaon sab namo. Ah. Ayahaya day lo, no? Lo. Unsa day kang oras sa muli? Magpaabot ko kung wa na ba isugo si madam. Ah. Kung madugay pa ka, lo, mauna lang ko pa uli ni mo, ha? Magunsa man ka. Magbaklay ka nga, wa magkay kasakyan gikan dinhi pagawa sa subdivision. Aw. Oo, day, no? Limot ko na. Tulong. Nagdali ka. Wa mo ko makapananghi ni abay-abi nga. Muuban ko ninyo din, eh. Basin masuko ito na ko. Ay, bisa na hiubos ko atong apo ni Mulo. Pero, di pagyapon ko gusto nga masuko siya na ko. Nahiubos. Nagkinatawaan na pagani mo ganina. Yung anong nahiubos man. Kay Kuan, good. Basta lang. Mao na to. Di lang tamang bugay din nilo, ha? Madam? Oh, no. Ayaw na pagbarog. Dawatan ni. Oh, t-shirt nga puti. Nabasa ka kaganina sa uwan sa paghatod mo sa akong apo. Mao nga pag-ilis ni Ana. Ha? Ayaw na, madam, eh. Nauga na hinuon ko, paingon din, eh. Umog naman, eh. No. Mahimong dili ka mag-ilis. Makadaot ka nas imong lawas kung maughan ka. Unya pa ka mo pamauli ni Juan. Dinhi na kita manihapon. Ha? Pero... Oh, I hope nga dili ko nimo balibaran. It's my way of saying thank you. Ha? So stay. Gusto nga kung apo nga ikasaw ka sa panihapon. And if she wish nga anhi ka niya pakatulgon, then be it. Dinhi na lang katog. Okay? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!